Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra ba gayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana." Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini natawo og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa kaning sinulat ni Propeta Daniel, gihisgutan dinhi nga nakita niya ang walay katapusan or ang usa ka tawo nga miduol sa walay katapusan ug gihatag ngadto kaniya ang gahom sa himaya sa langit ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Mao ni siya ang hulagway sa kinabuhi ni Kristo isip hari. Siya mao ang anak sa Amahan, Dios Amahan, siya ang Dios nga anak, siya ang gitudlo nga hari sa tibuok katawhan, hari sa langit ug sa yuta. Pero ang gingharian niya, matud pa niya sa Ebanghelyo, wa dinhis kalibutan or dili iya sa kalibutan. Pasabot, ang gingharian niya dinhis kalibutan, dili nato makita. Dili makita. Kaya ang iyang gingharian, tuwa dito sa langit. Gusto mong mutanaw sa iyang gingharian? Gusto mo? Ang unang buhaton, sud og langit. Ganahan mo musud og langit na karon? Ang requirement aron makasud tag langit, kinahanglan tang mamatay. Nya, gusto na mong malangit? Kinsay gusto nang malangit? Oh. Aon sa mo din inyong gusto? Maimpirno mo? Kinsay gustong maimpirno? Kinsay gustong malangit? Na ini isa gamay squire, diri wagi ni isa. Ang tanang wa mo isa, maimpirno. Nga naman, kay ang gingharian ni Kristo dinhis kalibutan, nag-agad sa atong desisyon. Makakita tas iyang gingharian basta mo desisyon ka nga mosulod sa iyang gingharian. Nya unsa man nimo pagkakita, pasudlon sa Ginoo ang iyang gingharian sa atong kasing-kasing. Mo nang ningon si Kristo sa laing bahin sa kasulatan, ang akong gingharian dili usa ka lugar, dili usa ka butang. Di ka makaingon na tuwa didto, di adire or di adire or tuwa dire or mao kini. Kay ang gingharian kuno niya naa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. So mag-agad sa desisyon. Na karon usbon ako, akong sutaon ang inyong desisyon. Kinsay gusto nga
Musod og langit, taas ang kamot. Nanay Jutay. So gamay na lang ang mga yawanon. Ang choir murag hurot-hurot na tingali. Karon, unsa may mahitabo kung musod ang gingharian sa Dios nato? Di man na siya makita. Unsa may makita? Ang imong kinabuhi mausab. Ang makita ikaw na. So mailhan na nimong tao nga naay gingharian sa Dios sa iyang kasing-kasing or nagpuyo sa gingharian sa Dios nganuman matud pa ni Kristo ang nahigugma sa kamatuoran mamati kanako. So ang una yung mahitabo ang tao nga masudlan og gingharian sa Dios matinud-anon dili bakakon. Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba lingian? Ing na tinuod ng naong nimo. Ina ko na. Tinuod na. Ay narabay uban pinintala nag mga naong. Kiniskisa nagkilay, inusab na ang buhok, inusab na ang kolor. Nasay uban dili magpakatotoo nga asawa, murag yung dalaga, magpasiksi-siksi, mag-short-short og mugbo kayo kinsa may imong gipaibugan ang pare. Magpa ana-ana des ilang dughan, ana-ana yang riare. Nya mo kalawat ra ba, dugay ra ba kay mulakaw haron jud maklaros pare. Nya kinsa may imong gihagit. Imong bana mo ipakitai ana kay dugay na tong giluod nimo. Pagpakatotoo og asawa ka, pagpakaasawa og inahan ka, pagpakainahan. Ayaw pagsig inuman ng pills na kunuhay di ka mamabdos. Ngano di makagustong mamabdos nga inahan man ka? Asawa naman ka, minyo man ka. Nya ikaw sa dalaga nganong gainom-inom man kag pills nga dalaga man ka? Ano man? Nagmininyo na ka? Daghan ra ba sa mga dalaga nga minyog binuhatan? Naa say mga minyo dalaga sa binuhatan. Naay mga bana ulitaw binuhatan, siging panguyab. Nga naa say mga ulitaw binyo na sa binuhatan, sige sang panukhang. Nay pare, murag bana. Nasay bana, murag pare. O ana, magpakatotoo na ta. Ug unsa may kamatuoran? Una, kitang tanan mga makasasala. Kana gyud number 1 na kamatuoran. Way tao nga way sala. Mo na una ha? Lingian na imong tupad sa ikaduhang higayon. Lingiya. Nya pangutanay na unsa roy imong sa. Nina. Naon to muangkon ba? Nina unsay sa nimo ron? Iguli nimo sa inyo, pangutan-an na imo mga kaubas balay. Unsay sa nimo? Imong bana, muulig kadlaw na. Unsay sa nimo rondong ana. Ayaw pag sige judge kay matud pa ni Kristo, ayaw mo panghukom. Ayaw panghukom. Ikaw animala ka? Ikaw sad-an kang buanga ka? Ayaw. Kay parihara ta pulusad-an. Pangutan alang siya. Unsay sa nimo ron? Mingon day imong bana, tintal jud ko silingan day. Siya, hay man ana siya. Kanang mubo kay short diha. Ana. Siya mao ba? Nya ikaw day unsa man say sa nimo? Siya, lami kay kang patyon. Ana. So pulos mo sadan. Ikaw ang imong sa kalagot. Ang iyasang sa dito kaulag. Ana, di na sa. Sa gyapon. Imong anak, imong pangutanon dong unsa imong sa adik mong kuaning computer ma. Sige na balang kog duwa ani. Ingka ikaw dong, ay ikaw san maun sa may imong sa. Isa lami kay kang ibalik sa kong tiyan dong may kang tagod-taguron. Kay di jud ka magamit. Ana good. Nya human ana, unsa may sunod nga kamatuoran? Nakitang tanan gihigugma ni Kristo og iyang gipakamatyan aron mapasaylo ang atong mga sala. Gihisgutan na sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo ang iyang sulat ngadto sa asa to? Di ay sa gipadayag di ay ang gipadayag giingon diri
gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. Gipakamatyan ta og Ginoo aron ang atong sala mapapas. Kinsa man day gahatag natog sala? Kinsa man? Ang yawa. Naayawa ron dihas tupad ninyo. Tuasad sa inyong balay. Naidaghang yawa dito. Naa sa cellphone, naa sa computer, hasta pagani diri sa altar, di ay yawa diri ron. Oh, kung sa may ihonghong sa yawa nako, ay kay tas ang humili, kay alkansi kaning misahan. Jutera kay muhugan is kolekta ron. Wala na siya. Nya og tan-aw kay nako mga arang-arang gyud gayong pagkabutang ay nga din ayuhag humili ha kay para dakog ihog kolekta. Kanabang dadon ka ngadto sa butang nga gidili ni Kristo? Unsa may gidili ni Kristo? Ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Tanang tao nga nahigugma sa kwarta na daana siyawa bisag mosimba pa na. Oh. Nya kinsa man ning mga taong nahigugma sa kwarta? Ang una gyud di na sila muhog kay kolekta. Di sana sila mamalit og slot. Magsige na sila giyaw-yaw makadungog nga nanasad tay slot, nanasad. Siya dako ra ba tarong project? Sige project kapo yan. Pero di gid na sila mapulan og sigig pamalit anang ilang mga alahas, kanang mga bagong sapatos, bagong sinina, panindot anang ilang balay, pangural anang ilang balay, di gid na sila mapulan ana. Siging patanto anang ilang kwarta, siging hatag og kana ganing interes anang ilang gipautang, bisag gidili ginas Ginoo ang pagpaningil sa utang. Interesan pag yun. Nya, unsa man na? Masud pa mos gingharias Ginoo ana, natintal siyawa. Nya ang pare, sige sa gunahon na, dako baka ni rog ano kolekta niya. Tan-aw na ako nga maglingiw-lingiw ra inig ana sa sibot wa na ni kansi na kita ni inig soroy ngadto sa mga asirits kay paupiron nga ring sobre arang-arang man tanang sobre kay di man nahulgan og kanang makabuslot atong nang papel sus tulo ra sad kabuk mo paso din na kansi na kita ni pero maglinya gani Lord thank you in taon ana kana bang malipay ra gid ta basta kwarta na. Wa gani kwarta murag para nato lusno ang kinabuhi. Di na mao ha? Ang gingharian sa Ginoo dinhi sa yuta, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagsinabtanay, gingharian sa pag-alagaray. Kinsa man ning mga tawhana makabuhat ani? Ang mga kabos, ang mga dato di na mo alagad, manugo ra na. Di sana makigsabot-sabot, makigpatay na. Oh, kusog kay na mangilog, hastang parkingan nila, himuo nila dihas karsada, mamalit nagsakyanan ang karsada nga para sa publiko mo iparkingan ana nila. Ilugo na nilang karsada. Naman, naapil mo ana? Ang yuta, dili na sila mo'y naghimo ana. Ang kuno na nilang yuta, kanang tuburan sa tubig, kanang mga water tables, di na sila mo'y gahimo ng tubig. Ang kuno na nilang tubig, ibaligya na nilang tubig. Ang kuyaw, ang hastang dagat, ang kunon, ako ning dagat. O nanaron, hapit na nagubat, kay inang kunay anang dagat. Gani, mo naroy usas mga dakong issue aning ato mga politikanhon rong struggle, ang atong ang tawag na dito, South China Sea or West Philippine Sea. Naglibog na ko anang tinuod ana. Basta inangkunay anang dagat, inangkunay anang yuta. Unya sa atong pagsigig pangangkon, giguba natong dagat nga hinimos Ginoo, giguba natong mga sapa nga hinimos Ginoo, giguba natong atong water tables, giguba natong atong mga bukid, giguba nato ang atong kalasangan kay sigit ang pangangkon wa tay laing mahimo ang pagguba. Tanawan ng nangangkon sa ilang mga naong, guba ng ilang naong. Oh, lingian ay mong tupad, tanawa ang naong ana wa ba magguba.
kiniskisa na ang kilay, inusab na ang buhok, gipaputi ang naong, guba na, gipalaygit, gipanglugtab na dito, gipangbasiktomi, inom ana mga chemicals na nga matay na ng imong mga healthy cells, ang imong immune system patay na. Tungod kay nangangkon ka ang tanawa ng mga taong nangangkon sa ilang balay, ako ning balay, no trespassing. Tanawa ang naong anang balaya, mingaw. Hindi tinod. Kana mga balay nga ang mga tao mangangkon sa ilang balay, mingaw. Nga naman, no trespassing man. Dako kay na silang kural, taas kay ilang kural, dagko kay na silang balay. Ang nagpuyo, 2 ka tao, 3 ka tao, mingaw. Nyawa pag yun magtinagdanay. At tanawa nang wa mangangkon silang balay, kana mga squatter, labi na naglingkod at apridaan, hastang aligriha. Gikas buntag, hangtod gabi, aligri kayo. Kumusta maron yung balay? Aligri o mingaw? Og mingaw, sa ato pa, buangon ka. Og pananglitan ganig aligri, pasabot, welcoming ka. Daghan kag i-welcome. O, di ba? Musta matong simbahan ron? Mingaw, aligri. Butan man pare. Mga naong ninyo ba? Klaro ni Father naningkamot ko, welcome karon gani. Mag-birthday ko, kung makaabot ko karon 24, mag-birthday man ko. Nangayo mga ko ninyo og tag 5 kilo rice, haron ipanghatag sa atong mga kaigsuonan. Nangayo ko, kay umang ko'y kwarta. Kanang tao nga mangayo, kusog kay na mo welcome. Di gid na mo itsapoy ra og tao, pero kanang tao nga moingon siya manghatag, mao nay kusog kayong mo hingilin og tao. Mo na ako dinhi, sige ra man kog pangayo, mao na nga welcoming kay ko. Nya, daghan man sang naluoy. Karon nakinahanglan kog 2,000 ka bags para sa atong ipanghatag, mga 2,100 ngadto sa atong mga kabos nga kaigsuonan aron maka-feel sila nga I love them. Ang akong kinabuhi, akong ihalad nila. Ang ato rong nadawat nga mga bugas, nga 5 kilo bag rice, niabot na og 1,439. Daghan na, pakpak. 661 ka bags na laykuwang. May tag mo abot ni. Unya, sugdan ko nigpanghatag karong 22 or 23. Gusto pa mong malangit? Gusto? Sige, apel mo hatag na to. Ihatag lang na nga rin ako. Ako na lang mo distribute kaya na naman ko yung mga taong gi-entrust ana. Akong pasabot, ang atong kinabuhi ba, ihalad nato sa katilingban. Muna, ako karon mo 58 na ko, ako lang sang gi-challenge sa kong kaugalingon. Una, manghatag ko 58 ka 5 kilo rice ngadto sa 58 ka pamilya matag kapilya. Makabus ba nga pamilya? Mo na siya 58. Ay mo talang kunig kuan atong kaugalingon. Nya ningon sa ko mopalit sa kog slot kaning atong DOPS SBF kaning Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ako sa ning mopalit sa kog 58 ka slots. Ako na nang gianam-anam as of the other day, nakaabot na ko og 43 ka slots. Gamay na lay kuwang. Inig birthday na ko ana, kumplituhon ko gina basta buhi pa ko. Kay ako badasang saad ngadto sa Ginoo nga kamura day ka mao mo palit og slot, kamao sa kong palit. Nya ako nang gihimo sa akong paningkamot nga ang akong kaugalingon dili para ako, kung dili para sa tanan. Mao na nga kining ato dinhing simbahan, naingon ani ni ang iyang naong, dili tungod nako, kung dili tungod sa daghan kayong mga donors nga namalit na tog slots, matag project nga atong himuon. Karon na atay 60,000 slots kanang DOPS SBF nahalina na puntag mga 1,178 slots. Di ba? Pakpakan ya po na itong Ginoo, Nya ka mo, namalit na mo. Sige
sige mo na, wa magoy bonus pa der, wa pa magoy 13th month pay, bisag tagaan pa mo bonus nga katulo, o wa gid ang Ginoo sa inyong kasing-kasing, di gid mo kahatag. Kay hasta gani katong mga driver sa habal-habal o katong labandira, nakahatag man. No? Nga naman, naay kasing-kasing sa pagkamanggihatagon. Kay ang sudlan o Ginoo, ang sunod anang kinaiya, manggihatagon. Wa gyud gisudlag Ginoo nga daw manggihatagon gid na. Mao na kutob sa sudlas Ginoo, mopalit ginagslat. Nya inigpalit ni mog slat, mosamot og sud ang Ginoo, mas mudaghan ang imong bahandi, mas mudaghan ang mga tawo nga makatilaw sa kalipay o kaning katagbawan. Nga naman, sige magpanghatag. Gahapon dirito ang mga choir, akong gitukod nga choir katong Streamers Choir na sa Guadalupe. 1985 may nagsugod ana. Ako'y ilang founder atong panahona, kuan pa ko ato kay 36 years naman so 58 minus 36, 22 years old pa ko. 22 years old ako nang gitukod. Karon 36 years na sila'y unang ni-celebrate sa akong birthday. Nya ningon din sila nako, gihimuan ko nilag kanta nya naay chorus nga kanabang paradista ba. Ako yang tong ibutang tarpaulin dito, paradista. Nya ningon din sila, apan karon kay ang tawag kuno nila ko kabos nga dongsyano. Dito sa bukid ba kay ngarga raman kabos nga syano. Pero karon kuno tan-awa bisan kabos pari na. Wala nila gibutang dito tan-awa bisan kabos daghan nagkolekta. Nya ingon din ko wa gid din ako damha nga sa una magsigi kog pangarga nya ming hatag gyud kog higayon nga makatukod ko og choir aron akong ma-share ang akong gamay nga income. Piso-piso nga income. Unsay gibuhat sa Ginoo, nakatrabaho ko og bangko. Land Bank of the Philippines kay ni graduate kog Commerce Accounting. Share na sad kog gatos-gatos. Wa gyapon mahurot, gihimo na gyud kong pare. Share na sad ko og 1,000. Wa gyud mahurot, gihimo na gyud kong paris pris. Share na gyud kog milyon. Nya din man nagikan, gikan ninyo naming apil sa akong kausa kay ako ni apil sad sa kausa ni Kristo ang paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabus. Si Kristo naghari sa kalibutan, pinaagis mga taong mahigugmaon sa mga kabus. Ang kamatuoran mao kini, bulahan kamong mga kabus kay magpuyo ang Ginoo dinha kaninyo. Apan alaot kamong mga dato kay ang yawa mo'y magpuyo diha ninyo. Mo nang magsigi ra gyud mog pangigi anang inyong mga butang, sige ra gyud mog kalagot anang mga taong mangawat sa inyong butang. Apan ang kabos sama ni Maria ug ni Hesus, bisan mismo ang ilang kinabuhi gikawat sa mga tulisan, atubangan ni Maria gikawat ang iyang anak ug gipatay. Wa gyud masuko si Maria. Nganuman kaingos Maria, sige patya mobalik na sa iyang gingharian didto sa langit. Og kamong tanan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri, ang tanang tao maghilak tungod kaniya. Maghilak nganuman hukman taniya sumala sa atong belonging. Hain man ta na bilong ni Kristong hari o ni demonyo nga hari sa mga bakak. Ni Kristo nga hari sa kamatuoran o ni Satanas nga bakakon. Nya inighukom na niya ana, anha ta maghilak. Kung pananglitan, i-rejecta. Apan kadtong maghilak, kuyog ni Kristo dinis kalibutan, magkatawa sa wanay katapusan dito sa langit. So manindog ta kadtong mukuyog ni Kristo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato,
nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, uban sa himaya nga way pagkatapos kuyog sa atong hari nga si Kristo, mudangop kitang malaumon sa atong langitnong Amahan diha sa pag-ingon, uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang katolikong simbahan, magpadayon sa pagdani sa mga katawhan, ngadto sa gingharian, nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang dagko o gamhanang kanasuran, mulikay sa kagubot ug mangita sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kapayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kalungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makadayon sa presensya sa ilang manluluwas ug magpuyo uban kaniya sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Amahan sa among Ginoong hari, sa among Ginoo ug hari, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among hari nga imong anak, among manunobos. Amen. Amen.